sa atong pagtapos nining takna sa kabuntagon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Atong mga kamot mga kaigsuonan. Labing balaan nga Dios nga among gialagaran o ginasimba. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo nga ikaw Dios nakakita og nasayod sa amo o Dios nga kahimtang og sitwasyon sa among Kristohanon nga kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong mga mensahe nga among nadunggan o Dios nining takna sa kabuntagon. Nga ikaw o Dios naghatag kanamo Ginoo og mga agianan Ginoo, mga taytayan Ginoo, mga pamaagi o Dios aron nga kami mutubo sa among Kristohanong kinabuhi. Salamat Ginoo nga ang mga mensahe naghatag kanamo og mga lakang aron nga kami o Dios mutubo diya sa among Kristohanong pagpangalaga diya kanimo. Salamat Ginoo nga katong pulong o Dios mahimo katong usa ka binhi nga mo turok sa among makasing-kasing Ginoo og mutubo kini diha sa kaalam og kahibalo hangtod nga kami o Dios masayod nga ikaw Dios adunay dako nga plano sa among kinabuhi. O gusto nimo Ginoo nga kami mutubo, o gusto nimo Ginoo nga kami mamunga. Apan dili kini mahitabo sa among kinabuhi kung wala ang imong pulong sa among mga kinabuhi. Dalaygod ikaw Dios sa imong pulong nga naghatag kanamo og pagdasig, paglikon nga kanunay kaming magpabilin diha kanimo. O Dios, tungod kay kung wala ikaw sa among mga kinabuhi, dili magmalampusot o dili mabungahon ang among Kristohanong kinabuhi. Labaw sa tanan sa among pagpangalaga diya kanimo. Musa salamat Ginoo nining takna sa kabuntagon sa imong mensahe nga imong gipaabot kanamo. Dalaygon ka sa ulikat apusan. Dios gayud ikaw nga mahigugmaon ug matinabangon ug andam kanunay nga mohatag sa tanan namong pagpanginahanglan espirituhanon. Dalaygon ka sa ulikat apusan. Nining kautuhon Ginoo, ikaw o Dios mahimaya sa among mga kinabuhi. O ikaw mapasidunggan kanunay diha sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka sa ulikat tapusan. O karon ang gugma samahan, ang grasya sa among Ginoong Hesukristo, o pagpakigambit sa balaan nga Espiritu Santo, magauban kanunay kanamo, gikan karon hangtod sa imong pagbalik. Dalaygon ka sa ulikat tapusan, ang tanang mga anak sa Ginoo magdungan sa pag-ingon. Amen o amen.